Magpag-ampo ta. Sa ngalan sa Ama, sa Anak o sa Diyos na Espiritu Santo. Ama namo nga naka sa langit, pagkaigom ang ngalan. Lord ka namo imong harian, natuman imong pagbuot sa iyong taog ngayon sa langit. Ang kalanon namo sumatag adlaw, ihatag ni kanamo karong adlaw. Og pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo usab kami sa nakasala kanamo. Og dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunuan sa kami ikan sa mga dautan. Ang ito mga amahan, Lord, salamat na usab sa tugang sa among kinabuhi ng adlaw. Ug sa mga ginbuhaton, mahinaot ni Ginoo nga imong hinggayidan, imong tudloan sa among pagbuhaton, labi na gyud sa atong pagpanambal, Lord. Mahinaot ko nga imong panalangin kini sa katong taas ug pagtuog, pagsalig sa atong gibuhat, labi na gyud kanimo, Lord. Mahinaot nga imong untang ayohon ang ilang sa kabalatian. Pinaagi sa pagpangamuyo namo, pagpasalamat ug labi na gyud usab sa mga ginbuhaton nga diin sa kanunay among nasanggunan diha kanimo ug makahatag unta kini og makatabang adto sa akong mga kaigsuonan labi na among pagpanambal, Lord. Naot ko nga imong panalangin kini ug ang mga tawo usab nga dunay pagsalig pagtuo diha kanimo maayo unta ang ilang dagsa sa kabalatian, Lord. Wa ako mabuhat kundi kini garantiyan nimo. Kining tanan, Lord, akong ihalad ang naulahin akong adlaw sa akong kinabuhi diya sa pagtabang nako sa akong mga kaigsuonan o gilabi na gayud sa pagtudlo kanila nga ikaw lang ang among buktong paglaom o ang amo ang mga gibuhat among isang guni diya kanimo o kining tanan among pasalamatan o dako iyamot kining tanan, Ginoo, among gipasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among maluluwas. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Diyos na Espiritu Santo. Okay, so na ako, no? Salamat kayo sa inyong pag-uban ako matag adlaw sa akong mga pagpangamuyo. Wala binagid usab sa inyong pagsalig pagtuo. Kung kamo doon na mo yung mga problema, doon na mo yung gibating mga sakit o balatian, diin mo tuo mo ang mga pag-ampo, makaayo balatian, doon lang mo na to. Niara ko din sa Davao City karon din sa may Nuloon, Mintal, Davao City. Mao kini ang bag-o na kong balay tambalanan. Niara ko din hinapita o nagapasalamat ko daan ninyo. Labi na itong nakaduol na to dire. Salamat kayo sa inyong pag-uban o sa inyong pag-share. So please subscribe, follow sa ako ang mga Facebook Live ug uban sa kanunay sa ato ang mga pagpangamuyo, pagpasalamat sa Dios. So salamat kay ninyo, guys.